and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Pero si Mama Cathy, kun mao na. Paringkamot na. Paringkamot nga mahibaw nimo ang problema sa imong mama. di man mo sulti. Kun mao na, kinahanglan nga mahimo kang NBI. Aron pagpaniid. Unsay makahatag og problema sa imong inahan. Sundi ang iyang mga kalihukan. Aron masuta nimo unsay hinungdan ani tanan. Panid-an ako ang akong Mama Cathy. Oo. Unay angay nimo buhaton, Dekle. Pero unsa may agay akong panid-an? Mao sana. Pinagi sa imong pagsunod sa iyang mga kalihukan. May bawaan nimo. Kung unsay angay nimong panidan. Diha sa imong pagsunod sa mga lakang sa imong mama. May bawaan nimo. Unsay hinungdan. Nganong gipanid-an mo siya? Noy utik, sultihan ka. Wa gyud ko'y pagduda ni Mama. Oh. Wa kay pagduda. Pero na problema mo. Sa kinaiya ni Mama. Kung kinaiyang hisgutan. Kung mausab ang batasan, doon na hinungdan. Kung ikaw, sa puton pirme, doon na hinungdan, di ba? Noy utik. Ang tao, pirming sa puton kun. Kun unsa? Una, problema sa kwarta. Kwarta? Mm. Pero karon nga dunay trabaho si Mama, murag wa naman kaayo mo problema sa kwarta. Muhatag naman gani si Mama nako. Nagkapamalit naman ganig mga butang si Mama para kang Papa Franco. So, nawagtang ang problema sa kwarta. Oo, noy utik. Kung dili kwarta ang hinungdan, problema sa kasing-kasing. Oh, kada noon. Kay permi lang magselo si Mama kang Papa. Ibaw ko, anak. Pero sayod ko. Ngang iyang pagsilos kang bay Franco, why igong kamatuoran. Kay bisan tuod, naa sa showbiz si Papa ni mo Franco. Pero wag yun siya magbisyo eh. Ilabi nag babae ang isgutan. So, wa ko'y problema ni Papa. Nahibaw kong buutan si Papa Franco na utik. Correct! Buutan kayo si bay Franco. Si Mama ni mo. Buutan ba? Inahan ko na. Ug para na ako. She's the best mommy in the world. Bisan kinsang anak. Mao ginaisulti. Bisan sa mga Facebook. Mag-birthday ka na yung mama. Mao gi ako mabasahan nga ang caption ini nga. Happy birthday to my mama, the best mother in the world. Tinuod ka na, Noy Utik. Mao gyud. Pero declare kung gusto kang masulbad ang inyong problema ni Papa nimo. Sunda ang akong gisugyot. Noy Utik. Si Cathy. Siya naglingkod, naginuktok. Murag doon nagid akong problema may siya da. Cathy? Wa siya matagad ako. Cathy, Unsa? may mo ba? Ay, Unsa din ako? Ay ko sa muka. Glabad di ako oh. Ay, sige inom diha agad. Unsa sa? Ibaw ko. Nga nakainom ka kagabi eh. Dili imong kwarta ang akong gigasto. Ah, okay. Biyay ko. Cathy, kining... Di ka mo biya? Ulbuta ron. Sige, biyaan ka. Pero aron makuha-kuhaan ang imong problema. Isulti na ako aron makasugyot ko og solusyon. Pawa!
puang. Pasultihon ko nimo. Ikaw mo akong pasulbaron sa akong problema kang Greggy. Wa kay mahimo, Franco. Wa. Oh, unsa naman? Tumano nimo nga akong gisugyot nimo? Noy utik. Day, buhata ang akong gisugyot nimo. Og, pinaagi ana. Masulbad ninyo ang inyong problema. Sige. Ako nang buhaton, Noy utik. Someone! Arin ako, Noy. Hey. Inaikliara kung mutuman ka sa kong sugyot. Mahibaw ani mo. Unsay problema sa imong inahan nga si Kathy? Pa Franco? Oh, nak. Asa si Mama? Nag-ilis man to. Murag mulakaw tingali. Kasayo, good. Basin doon na importante yung buhaton. Unya pa, nagkasinapot na mo. Okay raman mi. Huwag hapoy maayong buot si Mama. Kuan, gisapot lang gyapon pero pasagdan lang una na to siya. Sagdi lang pa. Masulbad ra ni. Ha? Unsay buot mo ipasabot? Mahibawan ra unya nato ang problema ni Mama Kathy. Oh, Claire. Hello, Sofia. Mr. Martinez, how are you, Nay? Well, no problem. Okay. Huh? Na problema nagmaayong akong amiga nga si Kathy Baya. Come on. Tambagir ako ng amiga ni mo. Di magpalabi. Hindi ko niya gaungan. Please lang. Mr. Martinez, kanang naingon lang na siya ana tungod kay nayabag mas imong pagpangga niya. Oh, mao ba? Ilapin na nga nakita niya nga nakig-uban ka kang Janice. Oh, is that so? Yes, Mr. Greggy. Problematic kaayo ang babay. Nagsige na lang dyan kubog-hubog, sir. Oh, unsa? Kinalang magkakita gid mi si Greggy karon. Kinalang magkasulti gid mi. Oh. Si Frank. Ato na ba? Ato na. Yan naman. Nangutahan na lang ko. Okay. Hawa diha kim ato na ko. Winasang Janice eh. Unsa to? Unsay buhay na si Janice? Buinas kayo. Murag mo adto sa Hong Kong. Unsa? Hmm? Uy! Hong Kong? Asa ko taon siya igastog mo atog Hong Kong? Ngano, kusog ang inyong show? Or nag-fly by night siya? Ay pagsultig sama na eh. Ayaw pagdaot og dungog sa imong sikataw. Huh? Ha? Tana! Nigawas na Franco, ha? Nigawas na. Klaro na gyud kaayo. Nga imo na gyud siyang gipanalipdan. Imo nang gipanalipdan si Janice. May relasyon yun mo, no? Ay, Ginoo ko. Tuan sad. Lalis na sad. Ay, Kati. Ano sa amang taon magmalindaw ning bayaw. Ayaw na ta, Franco, eh. Klaro na gyud kaayo mo. Klaro na gyud kaayo ka. Kati, mahimo ba? Ha? Isumbong ti ka sa imong anak, ha? Isumbong ti ka. Kagupot. Kalikot ka na. Ngano man in taon mo, mapa? Lalis na sad. Ay, amahan ni mo ay. Klaro kaayo. Nilaban kang Janice. Laliman ka. Nisulti siya nga mularga kunos Janice sa Hong Kong. Betay sabi, nga na ibaman siya. Nga sa ato pa, may contact sila. Ngano na ibaw masad ka pa? Naibaw ko, pinaagi kay bay utik. Ay nalanta. Sultian ko niya, yun. Saba ka diya, ay nalanta, Franco, pahid pa man imong utik. Oh, Mularga ko na paingon sa Hong Kong, si Janice. Sa may gasto. O tingali nag-fly by night. Unsay fly by night. Aw, babayis ka gabion ba? Binayran nga babae.
Mauy, makihabaya ka, ana. Pagdaot sa dungog. Ay, klaro man sad, uy. Bi, asa man ko lagi siya igasto sa pag-adto sa Hong Kong. Ikaw ba, gipadalipdan pag ginimos papa ni mo, no? Ha? Nya amal karon, malipay ba ko? Malipay ba ko, ha? Kati, patuyang ka, Paminaw sa, Dili siya ang gasto sa pag-adto niya gungkong. Ug asa man siya kwarta? Oh, si Mr. Martinez ko no ang gastos tanan. Unsa to? Oh, Animal kinis Mr. Martinez! Animal! Makati. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!